Dalay ko ng Dios nining matahom nga kabuntagon. Nga akong greetings sa mga teachers, mga estudyante sa Initaw Comprehensive National High School. Salamat sa privilege nga inyong gihatag kanato sa pag-exhort, sa pag-encourage kaninyo sa pulong sa Dios, and it's my joy to share with you the Word of God. Nasayt ang pulong sa Dios kinabuhi o gikinahanglan kayo kini alang kanato tungod kay pinagi sa pulong sa Dios magiyahan kita sa pag-alagad kaniya ug labaw sa tanan pinagi siyang pulong mailhan gayud nato ang Dios sa lalom nga pagkaila. So dalaygon ang Dios nini kabuntagon. Now tuguti ko mga kaigsunan sa pagbasa diri sa libro sa Juan, Book of John, chapter 15 beginning in verse 5. Na nag-ingon ang pulong sa Dios, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamuniton kini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Dalaygon ang Dios. Igsuon nini nga kabuntagon usa kini ka divine nga reminders alang kanato nga importante ang pagpabilin diha sa Dios. Wala ko na sayod unsa imong kahimtang, unsa imong mga pagpanginanglan, unsa imong mga pagsulay karong panahon ug unsa bay imong mga kabalaka. Apan ato ning pamalandungan si Kristo mismo miingon nga siya ang tinuod nga punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Kita gi-consider ta sa Dios nga mga sanga sa usa ka punuan nga maong paras nga mao siya. Sumusa nini nga kabuntagon, ako nagadasig kanimo sumala sa pulong ni Kristo nga magpabilin kamo kanako. Siguro doon yung panahon nga daw na kay mga kabalaka, pagpanginanglan, pagsulay sa kinabuhi nga daw halos na kamo give up, nga daw mingon ka na nga mas mayong mamatay or unsa baka mas mayong maghikog. No, na yung mga inana nga mga suliran sa kinabuhi sa tao. Apan dasigon ko ikaw nga ang Dios nahigugma kanimo. Gihigugma ta pag-ayos sa Dios. Si Kristo naghalad siyang lawas alang kanimo. Humana siyang namatay 2000 ka tuig nang milabay ug si Kristo wa nagpabiling patay apan siya nabanhaw gikan sa mga patay ug buhi sa sulay katapusan. Mayon si Kristo nga kita magpabilin kaniya. Igo na nga ato siyang saligan atong tuoan nga si Kristo nahigugma kanato. Nga si Kristo mo'y nagpasiguli kanato ngadto siyang amahan. Kay kita makasasala, dili ta ngayan nga moadtog langit, apan si Kristo mo'y nahimong dalan. Si Kristo miingon, nga ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan, way makaadto sa amahan, gawas nga ni kanako. Busa igsuon, mga higalan, ini kabuntagon, si Kristo naga-remind kanato, nga gikinahanglan kita magpabilin kaniya. Tungod kay siya ang atong punuan o kita ang sanga. Ug matud pa diri, kung ang usa ka sanga dili nagali magapamunga, mas maayong putlon ug itambog kini ug pamuniton kini ug isugnod ngadto sa kalayo. Igsuon higala dili bot ang Dios nga kini atong kinabuhi dili mapuslan. Bot sa Dios nga mamunga ta. Ang paagi nga ikaw mamunga, maora gyud ang pagpabilin diha kaniya. Nang pangutana, unsaon man sa pagpabilin diha sa Dios? Ang pagpabilin sa Dios mao ang pag-establisar nato og maayong relasyon kaniya. Ang pakigrelasyon sa Dios mao ang pagtawag kaniya sa matag adlaw. Mao ang paghinulsol sa atong mga kapakyasan. Matag adlaw do natay makakulangon kapakyasan. No, ang pakigrelasyon sa Dios dili lamang sa usa ka adlaw, kadua ka adlaw. Depende lang usay sa imong gusto. Apan ang pakigrelasyon sa Dios buhaton nato sa matag oras, matag minuto, matag adlaw nga tanan. Nga diin makamao kita sa pagpasalamat. Makamao kita sa pag-appreciate sa pagkamayo sa Ginoo. Ang Dios wala gyud nagkulang nato, ang tao mo'y nagkulang. So matag adlaw makaigsunan ato siyang tawgon, ingon ang Bible,
that those who call upon the name of the Lord shall not be put to shame. Dili gayud kita mamaulawan. Ang tanan nga mutawag kaniya, ang musalig kaniya, unsa man imong kahimtang sitwasyon, ayaw give up. Pabilin sa Dios, kay kung di ta magpabilin sa Dios, sama kita sa sanga nga dili mapuslan. Nga diin itambok ug malaya kana nga sanga. Ug tungod nga na pamuniton siya og isugnod ngadto sa kalayo. Meaning kung sama kita sa sanga nga di na mapuslan, delikado og peligro ang atong kinabuhi. Apan ang instruction ni Jesus, magpabilin kita niya. Kay matupan niya, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. So busa magpabilin kita sa Dios, mag-establisar kita og relasyon. Sa paagi usab nga kita mamalandong siyang pulong, kay mao nay makapalig-on sa atong kalag, mao nay makapadasig sa atong kalag. Matud pa ni David sa Salmo 119 verse 11, I have hidden the word of God in my heart that I might not sin against God. So ang pulong sa Dios mo'y paagi nga kita malig-on diya sa pagpabilin sa punuan ana kaniya. Hinumduman nato nga ang pulong sa Dios mao ni ang perfect nato nga mapa, guidelines sa atong kinabuhi aron nga magiyahan kita sa paagi nga magkinabuhi nga Dios nun matarong diya siyang kabubuton. Now, mato pa sa Juan 1, versikulo 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Meaning, ang pulong sa Dios, Dios. So, kung nanginanglan kag Dios, dangop siyang pulong, kaya ang pulong Dios man. O sa diya nga mo dangop ta siyang pulong, magiyahan kita. Malig-on o madasig kita. Naayang mga saad, daghan kay saad a Dios, ang Dios nga din atong pamalandungan, adlaw o gabi. Now, ang pulong sa Dios, mato pa sa Bible, gitugan ni nga may kapuslanan. 2 Timothy chapter 3 verse 16, may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway o pagmatuto, aron kita masangkapan kita sa maayong buhat. So, nini nga kabuntagon, sa kasimple lang nga pagdasig alang kanato, nga kita magpabilin kayo diha sa Dios. Diha kang Kristo. Pinaagi sa mga pag-ampo, pinaagi sa pagmamalandong siyang pulong, diha sa mapabsanon nga kasing-kasing, nanginanglan kita sa panabang sa Dios. Now, matod pa diri sa last nga verse 7, kung magpabilin kamo kanako, akong pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Garantisado kini nga saad tungod kay ang nagsaad nato dili man tao. Ang nagsaad nato mao ang Dios. Ang gikinahanglan nato nga magpabilin diya kaniya. O matupan niya og ang iyang pulong. So meaning, dili pwede nga mointa nga nakailata sa Dios unya wala ta na side siyang pulong. Nga nahimot ta ignorante siyang pulong. So therefore, we need the Word of God. As I've said sa John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ingon ang Bible sa Hebrew chapter 4 verse 12, that the Word of God is living and powerful, sharper than two-edged swords. Ang pulong sa Ginoo gamhanan, buhi gamhanan pulong sa Ginoo. So magpabilin kita diya kaniya ug ang iyang pulong magpabilin. Og makapangayo kamog bisag unsa. Try to imagine. Si God ang nag-ingon pangayog bisag unsa. Og inyo kining madawat. Busa ayog kaguol, ang Dios nasayod sa imong pagpanginanglan. Salig sa Dios, tawag ang iyang ngalan. His name is above all names. Ang ngalan sa Ginoo labaw sa tanang ngalan. Unsa imong pagpanginanglan, nabakas balatian, kabalaka karon, ayaw undang, ayaw give up, dangop sa Dios, pabilin sa Dios, pamalandong siyang pulong. Mingon ang pulong sa Dios sa Isaiah 41 verse 10, fear not, for I am with you. Not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Ang Diyos andam mo tabang nato. Ang Diyos andam siya nga mo panalangin ka nato. Ikaw ang gihulat. Dangop sa Ginoo. Hinulsuli mo mga kakulangon kapakyasan. Dangop siyang pulong. Kung nanginanglan kag Dios, ang pulong mo imong gikinanglan aron mailhan nimo siya. Ang Dios mo direct kanimo sa pag-ila sa Dios. Ang pulong sa Dios mo moabli sa imong salabutan. Ang pulong sa Dios mo enlighten sa imong kasing-kasing. Matud pa diri sa the same chapter 15 sa verse 3, matud pa ni Jesus, nahinlo na kamo pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Wow. Ang pulong sa Dios makapahinlo nato. Meaning, ang pulong sa Dios mo hinungdan nga ikaw konbiktado ka o makinulsul ka,
ma-inspired ka sa pulong sa Dios, madasig ka sa pulong sa Dios, masabtan nimo ug mailhan nimo ang Dios sa imong kinabuhi. So once again, good morning. Salamat sa mubo nga higayon yung gihatag. I hope so nga ang pulong sa Ginoo nakapenetrate sa iyong kasing-kasing ini kabuntagon. So God bless you, and please allow me to pray. Father, in the name of Jesus, ako mga pag-ampo sa mga teachers o sa mga estudyante sa Initaw Comprehensive High School, nga Lord, ang imong grasya, ang imong gahom, ang imong panalangin, mudagaya silang kinabuhi. Liguna sila, dasiga sila, o magabisita kakanunay silang panimalay, silang kasing-kasing. Gamita lang kinabuhi for your glory. Salamat sa imong minsay. Siliyuhi kito, pinagis sa imong Espiritu Santo. Kinintanan akong gipangayo, Lord, pinagis sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So, God bless you, o maayo nga buntag sa tanan.